What? Ayaw! Di man nilinaon, di pa man. Toroy, awidi, anak. Isang ngalan na nga dula. Ha? Isang ngalan na nga dula. Sudsod. Na mo yung mga cellphone, wala. Muna magdula raman eh. Pero na mo yung cellphone, di mo magdula. Tuwag yapon. Na ako cellphone call. Ha? Na mo cellphone? Ipatlilo. Keypad lang. Dili anang touchscreen. Dili. Nagpila mo po dahil mo palit call. Ha? Nagpila po dahil mo palit. Barato ram ni. Pila gani. Nakakapal. Ga. Kontra ng size. Te! Sige. Ako pa man. Lala ko. Ani? Ano siya sudsod, tawag sudsod no? Pilit. Kuano si Kuano. Si Bibi. Na. Wala mong good. Puro magitaw tanaw good. Sa imong ngalan? Mr. James. Ha? Ganahan ka mo do. Ganahan kag dula nga ni. Binabay mo na nga dula. Binabay no. Oy, touch man. Ay, ako ka na kalilistan. Oh, gikaom na si ilaga no. Kay short ni mo bibi. Ganahan nga ng aircon nga short. Pero unsa man na bibi? Unsa man na siya? Unsa may ngalan ana? Awan ni labot? Ha? Gani, unsa man ay nganong ingani man eh? Kana? Sa may purpose ana? Bundok. Munang luksoan siya. Kung makatunob dire, dili na. Pwede mo kami katulog kaya ako doon balay. Ayaw mo ng balay. Pwede ka katunob. Pero sila, muluksog yun sila. Kini, balay ni mo ni Bibi? Balay ni mo na Bibi? Isang tamak, sagsabista kay maambak din. Oh, balay na sa Alilawa, Bibi. Ang naibalay pwede makatamak, pero sila muluksog yun sila na. No? Pila edad mo, Dong? Pila man na? 5. 5?
Nag-eskwela na ka pa? Di pa. Wala pa? Ikaw, pila edad mo? 6. 6 ilan nung bata pa ko. Pila edad mo? Ha? 9? 7. 9? Nag-eskwela ka? 7 man good. Ikaw, pila edad mo? 6? 6 na. Ato pa, hapit na ka mo grade 1. Grade 1 na ka, bebe? Lili! Kabasa na ka, bebe? Oo, bebe. Kabasa ka? Kana, unsa man na? Kana, unsa man na? Sa English. Do. Very good. Sa Bisaya, unsa man na? Ero. Sa Tagalog. Ano sa Tagalog ang iro? Kabantay mo na sa inyong abuhan nga dunay mo ana unsay ngalan na? Kanang abuhan ay kalayo niya nay mo puti mo nagawas na. Oh, unsa man na siya? Aso. Oh, aso. Oo, okay na. Oh, lukso na. Mulukso ka na, bibi. Lili. Tama ko mo ana na. Ikaw, unsay ngalan nimo, dog? Unsay ngalan nimo? Lini. Ha? Di man katubag. Lini mo guna, Lini. Ha? Si Lini. Lini? Babae ni, Lini. Mo ning vice president? Babae mo na. Vice president sa Kwan? Sa Pilipinas? Lini? Saan naman mo? Nilak si iPhone. Ban! Nilak na ka, Ban! Mo ni mga gala nga dula sa unang panahon namo. Yung anak ko nabaya daw. Abi na kog wala na niro naa pa di ay. Pero nakatay na Oh. ang kwan. Naa pa din nga dula. Patintiro no, kabaw mo patintiro. Kanang naingani gyapon nya nay mag-atangan na magdakop. Wala mo no. Naa pa na diri di ay sa bukid. Pero sa syudad wala na. Dupa-dupa na. Na nga ni mo agi diri na dakpon na. Ha? Una gitawag dula nila nga gitawag og sudsod, no? Sudsod ang tawag na, no? Muna balay, di ka pwede og mutunog kundi ni mong balay. Laktawan nila, oh, saman to, laktaw. Dire, laktaw dire, oh. Be, sige. Cha. Okay. Whoops. Okay. Mulukso na ni ron, kaya di mo na niyang balay. Hop, lukso. Mo na siya. Sana balay po na. Ha? Sa lukso na pud mo ana. Kung daghan na kayong balay, di nakalukso.